Usang lungsod sa Lila sa lalawigan sa Bohol ang gibisita karon sa mga bakasyonista karong summer. Ang hinungdan mao ang maanindot nga talan-awon ug ang gi-atangan nga whale shark watching. Dinhi mamahimo kang makapaduol sa mga butanding kagilang gentle giants. Mamahimo usab nga munungoy aron imong mabatyagan ang talagsaong kasinatian sa paglangoy uban sa mga butanding. Adunay 5 hangtod sa 10 ka mga butanding ang makitaan sa karigatan sa lungsod sa Lila. Gila sila nga Big 1, Big 2 ug Series. Sa ang paglangoy uban sa butanding mo kantidad 1,500 alang sa malangyaw nga turista, samtang 700 pesos sab alang sa mga local tourist. Adunay pasidaan ang lungsod alang sa gustong mulangoy uban ang butanding nga gidili ang paggamit sa sunblock o lotion gawas tungod kay maghatag kini og datong epekto sa ilang panglawas. Gawas dinhi gidili usab ang whale watching kung kusog ang bawod sa dagat.